Maring, grabe ka kusog sa ulan kagabi, Maring. Uy, daliman mo na ang among mga chinilas ng hurot, jutanan og kaanod ba? Hindi, Maring, napati masamuang na ho. Grabe tong ulanan, no? Kusog ka ayo. Pero kusog ka, layugod kay kong gipangitaan. Kita ka na magpadulong dari oh. Hey! Uy, hala, Maring. Si Kuan man na. Si Clear man na. Maring, ingon ni Maring Marites ba? Di na daw nakabalong Bisaya. Umang ka. Tanan, pinipili ko sa siya na abot. Sige. Clear. Kanus ade ka na abot. What do you say? Oh, tanawa marami ka pa ng Bisaya, no? Umang ka, anak nga. Isa ka bulan pa nagikan sa abot niya. Di nakabalong Bisaya. Pero hirap ko pa yung tara na Kanang, Clear. Kanang, gikan man jud ka sa abroad, no? Sigurado jud mi nga naadyo ka dalang pasalubong. What? Tanawa marin, no? What gihapon? Tanawa marin kung unsa kong buhaton. Naunsa man ka, Maria? Ano ang masama kag tubig? Tanawa, kabalo lagi magbisaya. Maria? Uy, Lucio, naamalay ka. Unsa may ato? Vlogger naman day karon Maria. Kaya matag kwarta di abi. Nah, si vlogger. Uy, nga wala pa magkukasuldo taon na akong pag-vlog-vlog. Ah, sige, kwarta. Atikon patani mo. Ina jud hangol ka. Sige, kajut lang. Ano ba? Pahiram jud. Dili kay daghang pa istorya. Hello, guys! Isa. Nakaroon diri si Lucio, guys. Sino Maria? Mangutang siya kwarta. Ano? Video man ka. Alangan kayo, nag-vlog man ko. Guys, wala ko nang hiram, guys. Tugo ako'y kwarta. Sa may tuhana ni nga. Yun siya, mangutang doon siya kwarta. Kini, kung kinsay magatubag sa kong pangutana, maiyahan na ng grocery. Sige. Unang pangutana. Agay, kinsay nagbuno na akong bukong? Ako. Ako'y nagbuno ni magbukong. Ayo, Mads! Oh! Kanang Mads, pwede ka mo gawas diri Mads kaya natay istoryahan ninyo? Pinamalay mo kabuok diha. Tulumi ka buhok, Mads! Ay, tulo na malay mo kabuok diha. Kamu nila pag-istorya ng kapilapilon pa man ko ninyo. Hala, Clear, nagimerkado nga customer. Saan ako ni? Simple ra, anak. Tubagon man mo yes or no? Hello, good morning. Yes? Do you have a bottle of water? No? How about soft drinks? Yes? Can I have one? No? What? Yes!